Uy! Mata ko ba? Agay! Kasakit ba na? Mata lagi ko kinaiungo diri. Pungawag na ikaw. Sakit na mo ito ha? Sana? Asa man dito? Sunod lang ba? Pagdali, oy! Asa man dito? Mangita kung pagkaon ko. Gutom na kayo ko. Uy, nagmukulakawan mo. Ayaw, sige, ayaw din na, oy. Hala. Duaan lagi to siya, oh. Kub managod. Duaan man na, God. Nambak ko man na, oh. Balut man lagi. Ako na, oy. Sakay mo ko na, God. Kuwam ng papa good. Ilog man na nimo ako eh. Ako mo na, God. Maabalik sa kong mama na. Dili lang ta mag-away eh. Saka lang tanduhan na. Sige na, sangga lang tayo na. Saw lang tayo na. Ako abot ba yan na siya? Natana na. Sana. Basta ha, saw tanduhan na ha. Lagi. Ikaw man, nato nang isulod sa ako. Sige ha, sawan na nato. Ikabot ito sa ito ha. Sana. Antay ka lagi. Kalam ba ani, oy? Wani, agianan ani. Mapiang idani ba? Tabang kong mama ani, mapiang ko. Oo man na uy. Manaya ka dun eh. Wala man tang agianan na eh. Bahala ni, oy. Tana na. Ito, makiyang natani lagi. Purbaan na tani. Ako na, sunod ka. Ano? Higit. Tutong ko ng mama do. Sakit tayo. Wala na eh, gutom naman kayo kami. Ano? Hala! Kinsa man na siya o, nagkaon lagi na. Ato na siyang atuon na. Hoy! Ano ba tagay nga na, Bi? Bagay ko nung may anak mong pagkaon niya. Angol ka. Kinsa mo? Yano ra mo pangayo. Pinalit ba ako ni? Wa ba ako ni pangayo sa tindahan? Nalit, bisa kinawat ko Wa gyud katampuan ni bisag piso nya yung pangayo. Tagay, minaw ko. Patrabaho mo dito. Di kay Mga ko. Angol man ka uy. pag-urong ko na mo. Ano? Mura man mo koy mga inahan. Dami. Kasakit ato. Padumpagon to muron. Kabaan, di man na mga tagong makaon. Maglagot yo awaron. Sakit ra ba kayo ha? Gipangguto man dai mo. Pamalit mo inyo di kay manghilabot mo ni tao rin kaon. Abi na ba? Manubra na gid mo ha. Balik ko dire. Mo ko aga mo. Uy, tagay ka mo. Ako man na. Angol man ka uy. Migo mo ka ta. Ako man ni gutom man ako kayo ba. Buwan ni. Oo man na uy. Hindi na tamigo eh. Imo na lang ni tuglanan no. Anam ni sudo eh. Gamay pa man ako dako naman ko. Magilak-ilak ko ya. Kana, ngita ba dito taon na ang pagkaon? Ano? May gusto tagay-tagay kay nindot kang limpos panahon.
Grabe ito lasa. Dali ka rin makaigo. Dong. Yun na. Ano ba? Sakto ka na. Kananin tagaya po rin. Okay na. Ay, kaninas kayo. Malain ba yato ba? Grabe. Wagya po na mahunong ng gubat na gawas rin. Yan ang sa Ukraine sa Russia ba? Sus. Namo lagi na lagi. Grabe ba Wala ita? makabot ng dress to up. Di na sila magsilbi diri sa tuwa. Ay, sila yung musong diri anak. Ari diri sa tuwa niya. Kuya, bakit diri? High-tech sila dito sa gawas. Mas high-tech ta diri. Hala. Kinsa man na Tagay man na sila uy. Ayaw nagtagay. Beer man na ilang giinom no. Buang-buang na naglabang to up. Tabok pa naglaod. Di na nakabot dire. Hala, beer man na Wala man ko katilaw ana. Mangayo ta nila aron makatilaw ta. Sige na. Ang anyo ta dito na sa ilahan na. Inong buwan na uy. Ako po day. Mau lagi. Di na masilbi sa Hana na tuwa. sa luk-luk ba. Di na masilibis ato agad. Sayo nun ka, sila na manglupad mga aircraft nila. Kita diri, di na nakasud kay ato adri high-tech mga putol ang lawas niya. Ano, tinado mo. Di na sila masilibis. Kung baka manlupad up. Tambayutan na ilang mga Labaw pa. Looy kina sila gid. tuwa rin lang mayano na yung mga namuyo diri sa buwan ay. Kiras na builan mga Ay, hilingi kayo. ya. Lana, magharungay mo duha. Wa na kay bala, kasi naapay daghan. Ako na eh. Bubot, waya po Kung kayo nagkasugar. Ayaw! Tagay niya na ano. Kusawa mo! Hindi na bro. Kusawa mo! Kain na sila. Tagay niya na. Ang! Ay! Tagay niya na ano ka na o. Gusto mo may naman eh? Uhaw mo na. Amo na eh! Huwag mo kamutan eh. Kamuhan eh. Inutang mo na ninyo. Inutang ba eh? Ngayon na, inom! Inom lang mo ah. Sige na no. Gusto mo may inom? Kailangan may anime. Abe! Porma mo mga sirok! Nila! Ay, sige nanggol diya! Dili para inyo! Kung sagutang ka! Paraan mo ni! Yahay ko yun yun. Tamis man na be. Damis! Hindi pa be. Minom ka? Nagway na eh. Yan na yun! Nagpalit na na. Kaya gini mga tawahan na oy! Hoy! Mga yatay mo! Tayarin ng baso! Mga sirok yun yun oy! Mga sirok ng reko! Amo ah! Ano ba? Yatay gini mga buwang ha! Asos. Ay, sumayo eh. Parang malingaw ta. Sama tara mga... Ayan mo, may no? Eh, sayaw mo. Oh, kana! Kana dong! Inyo Hindi may ba mo paimnom. sayaw yun daw? May makainom eh. Paimnom mo ninyo ala. Oh! Panayaw mo doha! O kisay may mo sayaw! Paimnon mo ani! Bantay lagi mo Purma di mo mga painom ha. sirok! Bantay lagi. Gusto mo sa namang sayawan? Oh! Kantahan mo na mo! Eh, may bala. Isayaw! Sumiyaw! Sumunod sa bomb! Ibomba mo! Ibomba mo! Ay, sumunod sa bomba. Ibomba mo! Ibomba mo! Ibomba mo! Bagay mo! Bagay na eh! Paim na namin be. Ay, nila. Ano naman? Makainom mo na! Makainom! Makainom na mo! Gulo! Wakting mga lunos! Hoy! Mga lunos! Ano? Ang mula. Yan! Ay, kini ka na balik! Wala! Gabi! Ang mula naman ninyo. Mga lunos sa'yo mo ba nga mo eh! Kini, di mo ganahan eh! Ilusan mo! Nasunog niya ala. Makaon eh. Grabe mga lunos! Kamal mo ninyo. Mga lunos! Buwan na. Lalo! Bunga mo! Buwang man. Ay, Oh! Lo! Sinig-ilo! ang mahina na mo. Isa pa. Usa pa, ang usa, na sa lasang, kaya na nagdagay. Kamal mo ninyo. Ato na.
Ayo. Ah. Grabe mo. Oh, boy! Ay, inom na ninyo. So, what's up guys, kalawag? It's time to shout out. So shout out ni DJ Nilski Colonia from Katmon, Cebu. Shout out Raymond Mante. Shout out Jericho Aro Roselo. Shout out Jumalin Carillo Loon. Shout out Miltek Romito TV from Lugo, Bourbon, Cebu. Shout out Junalin Vlogs. Shout out Joyne Mi Caballero. Shout out Tabaghak TV. Shout out Chang Lo Ying. Shout out Belmar Belvestre. Shout out Eunice Jean Kabilabida. So shout out niyo tanan mga skilawag. Salamat kayo. Shoutout ni Gumba. Shoutout ni Ate Milani. Salamat sa suporta. So sa katong wala pa nagka-subscribe mga skilawag, so please me subscribe. Okay, hit na sa notification bell para ma-update mo sa mga kabuwang. So sa katong wala pa nagka-follow sa mong FB page mga skilawag, so mag-upload po tayong mga video dito mga kabuwang pod. So please follow, like and share mga skilawag. So for more mga update sa mga kabuwang mga skilawag, so i-follow ang mga social media accounts. So tama na guys, it makes you laugh.